Kumusta mga kaigsunan? Labi na yun sa mga kabataan nga namati na ito karon. Halo ninyong tanan. Labi na yun sa ato ang mga ginikanan nga namati po na ito. Atol sa dining pasalamatan. Aniya kita sa kung aso ninyo. Ningsim na huna nga naguluhan. Sikat ang Encantada. Ang igat dili sikat ha. Sikat kat ba? Kat magoy tawa ka ni Encantada ha. Aron masayran yun ninyo nga atong sugdan ng akong aso ninyo. Ini nga akong aso ninyo. Hindi sa panahon na. Bahini sa usa ka dalaga nga Encantada nga gusto yung motipon o makigbarkada sa mga tao. Siya si Kati nga pareha sa mga teenager, gusto gyud siya nga makigbarkada. Teenager ni siya sa ilang kalibutan o sa atong kalibutan, gusto po siya makigbarkada po sa teenager. Dito sa iyang kalibutan sa mga Encantada, gitawag kini siya og cat. Oh, cat for short ha. Sa nga na lang daan igat na. Mao ni atong gitaytulan kinig sikat ang Encantadang igat. Okay mga bata, dili lang kita magdaghang sulti. Sugdan ako ang akong aso, ikaninyo! Uy, Blasty! Di ano ka ka din niya? Uy, kanihan ako nangita ni mo. Blasty, nagpanood ko sa kong crush. Ano siya, best? Ang imong phone, daghang kag miss call, oh. What time na? Morning na, 2:30. Basta ba ikay malas diskohan? Ikaw ang manila, ha? Tana, uy, nagpaabot na itong bayot sa parking lot. Padshot ba to? Musamot to ron. Kung pawato na itong dugay. Ano ka diha? Tana! Ako pa gihadlok. Kisa mag-parent ang strict, ha? Oo, kita na gani. Bye, crush! Kata kita. Dali nga! Hey, wait! Oh, Ferds? Magaila mo? Yes, Nasty. Siya si Ferds, akong classmate. Kauban mo? Akong friend si Cathy. Kat, si Ferds. Hi! Hello? Crush kita. Mo na mi ha. Magulit na siya, me. Kasi mo kauban. Ako! Oh, Pete? Oh my gosh! Dili na ko madawat, bestie. Silang duha, boyfriends? Bestie, lisod ang pagpili og gwapo nung panahon na. Kaya na yung mga gwapo nga mag-unay na silang isig kagwapo. Like nila ni Pete o ni Ferds. 2M! Oh no! Correct ka, Len. Correct. Ay, thanks God. Itigog na kinabayot. Yan ang isapot mang kabayot. Mutanda ka pa. Siyempre, no? Okay. Nga nini. Ang una na kong isaputan kay ang inyong mga boylets. Nakita na kong nag-lips to lips sa CR. What? See? Ang imong crush. O, crush mo na akong katumpit. Mao ba? Oo niya, ang ikaduha ni mong gisaputan. Ay, ganun akong isaputan kay papakapot yung dugay sa parking lot yung tao na yun. Uy! Sorry. Relax diya bayot ha. Nag-drive baya ka. Relax lang. Chill. Basyata. Uy, ako crush. Saban ako. Ay, pasag di lang bayot. Kay ako silang leksyonan. What? Bestie? Oh, pero may katawa ka? What? May naman lang ko sa nagtabog gabi. Ang bayot ng kauban ni Lin? Yes! Nakagusto na ko. Unya, nasakpan na noon ta sa CR niya noon. Kabugod, wala kagipiling lugar. Achus! May lagsiya. Hoy, nakras po mong igdat nga babae, no? Katong-kati? Kati Makati! Oh my God! Unsa ron? Iring! Nga may iring sa closet? Amot lang. Ulo. Ring ba na? Oo, sabot mo. Tika nagpairing-iring na na, pero ang tinuod. Unsa? Aw. Sa! Usi tao ba? Ay, pareho ko na ng taong ungugod. Naghimo ni iring iyang kagalingon para makaduol sa mga tao. Ya, gusto niya unguon. Ay, gakos ka magod ako kugot kayo. Bibi. Mahadlo kong ungo, Pern. Ay, Nakatawa lang ka na. ay, my God, Pete. Storya pagganit, mahadbog ka na. Dali, pangitawang ka iring. Unsa? Ay, kung sa diya, uy. Gusto kang pasagdan na to, ang iring nga mapuyo sa closet. Yan, pabuhagan niya sa hugaw niya. Man, di ba, kung shit, ang itong mga gamit niya. Oo, Sige na, dala. Ning! Where are you? Oh my God! Ferds, unsay mo nakita? Unsay mo nakita? Ferds, unsa lagi imong nakita? Hinayari mo tingog kitil, tili magkamatana. Ha? Unsa man nila? Tarawa ko na sa gibuhat sa iring. Natuog ibabaw sa
pinilo nga mga brief. Oh, I know. Hasta iring, doon ay bayot. Usa! Kung di ba na bayot iring sa kadagas mga pinilo, nganong diha maging siya matug. Oo. Ha? Di sa mga brief, gid sa pahimutang. Nayo, feel kayo niya, oh. Kaanimal ra! Naibog na ni mo, Fords! Ha? Oo. Ngayon di ang sa higda sa imong mga brief. Nga naman, nagsilos ka. Ay. Nananawa na kamatanon noon. Ano ang blaka makamata na? Kung sa mga tao? Tanda ba? Di ka man agi ringa ka. Nga nung misod ka man sa closet. Di ka agi? Iya ba yung pangutanan? Nagtuo kang mutubag na. Be, ikaw rin tubag na ko. Di mo siya agi. Ambot. O, see? Ang makatubag ani siya ragyod. Be, pahawa daming. Be. Pahawa. Kaya kung di ka mo pahawa, bunalan ka ni Pete. Mustang karaan na bunalan. Hmm. Di lang kay bunalan. Patin kita ko. Hala. Suko. Hala ka. Ay! Giluksuan ka, Pete. Kamras ka. Kalawa ko lang. Haplos man nawa. Ha? Be, ano mo itong iring? Tawa, may garas ka, oh. Ha? Saan mo ito iringa, ha? Bebe, ako'y magkukutsilo mo. Ba't ako'y magkukutsilo? Karoon ka! Uy, saan mo itong iring? Kalit pa naggawa. Ay, ano itong iring nga, uy. Ay man. Ay, marong iring. Ay, man. Murag nasa closet. Ay, napa niya. Oh, Bida sa naniya. Kung sa mga siya niya, gudoy. Ha? Pero ang pangutan na ini, diyon sa mga pagsuri, ha? yan ang diskarte, eh. Bida, oy. Di man sigikan. Ikaw na ikang pangutan yun. Di man sigikan. Pit, dili tao ang iring. Nga, anytime, pwede na siya makasod og mga building. Nga di ka usahay magkabantay. Di ba ka, binuhi na siya sa mga tenants nga nasaag na din sa ato. Okay. Okay. Sa ato pa, o siya nagpuyo din, eh. Nya, nasaag, muna, nalahos niya sa closet. Anak na lang. No? Minana na lang. Ako na makasulti ko. Dili ordinaryo kadtong maong iring. You mean special? Or tinuod ang giingo nako nimo kagaganiha nga usa siya kaungo nga nagpakairing. Folds! Bayot. Huy, bayot dawa si Katkat. Kat ba, oy? Ay mong kuan, bestie. Amaw? Oh, malay mong gipaan nila ko, or imong ingon nga amaw. Imbawli ko, eh. Diyos, ikaw ba? O, ikaw na naman luot kidayon ay. Char. Kadto si Bestie Cathy, mauto siya akong best friend. Pero akong pet nga iring mo si Katkat. Oh, okay. Ikaw bang god? Imong friend o ang imong pet parehas bagod og pangano, eh. Nya na missing. O, lagi. Okay. Ato pang taon, oy. Oh, ni anak ko sa among palasyo. Wa makapatikod ang mga gwardiya. Kaya usan naman kong kairi. Uy, nindot po nang stay dito pa sa mga tao, sa akong mga best friends. Ay, hala, sila na akong bestie karon. Nangita na doon ako. Ay, anyway, mabalik ang madayon ko sa ilang world. May ulit na akong gadiyot kay basing ipangita na sa pagdini. Uspon ko ng akong kugalingon. Ibalik sa pagkainkantada ang akong itsura. Ni my power of love. Okay. Niyan ko sa mong palasyo. Nganong karon ka lang? Um, Unsay gibuhat mo dito sa kalibutan sa mga tao? Nahibaw ka, inahan ko? Nagtuo ka mo ako magmonitor sa imong mga lakaw ha. Engkantadang igat. Unsa? Nalimot ka na sa dakong selebrasyon nga gisaulog sa atong kaliwat sa miaging gabi. Ang kasaulugan sa ikausa ka gatos kaadlaw na tawhan sa unang hari ng atong palasyo. Busa! Pahamtangan ko ikaw og silot. Silot? Unsa silot mo ka na ako? Inahan ko? Sorpresa ko kanimo ang imong silot, Prinsesa Cathy. Surpresa? Di mo mahibawan kung unsa imong silot sa imong pagkaigat. Kung magpabilin ka lang dinhi sa palasyo. Unsa? Ambot may pasabot inahan ko. Nga kung dili ko mo ato sa kalibutan sa mga tao, dili ko magkadawat sa maong silot. Husto ka, Prinsesa Cathy. Kung mao ka na, dili na ko magkagawas din Oh, mamiss na ko ako mga bestie. Inahan ko, masakit ko sa kaguol. Kana kung magpadaka sa imong kaguol. Pasuruya lang ko inahan ko.
Promise, mapaulit na ko ni. Humanang usuroy. Dili na ko mustay dito. Maluoy ka na ako, inahan ko. Maluoy ka. Hida, uy. Hasta si Kati di mag-contact, out of reach. Hasta hinatag niyang iring, pasad magkiti. Excuse me. Klaro na ni Biswa. Anong may man ka nga hasta ang iyang iring kuha pa makit eh. Siya tagyan si iring? Si Kati. Oh. Wala to siya dad. Oh. Ano? Wa ba ka tumipauli sa ila? Kaya ito paghatag niya na ako, iyang to kipilin sa gawa sa ilang gate. Nag-chat na siya na ako nga ipakuha ang puti nga iring nga nasa gawa sa ilang gate. Aot sa man, nakatultol ka sa ilaw, ha? Oo, nakatultol. At doon na to. Ayaw sa car? Ay nalagagawa mo gagalingon pagpangita itong iring. Wala to. Laya sa to eh. Ang naara sa suok. Oh. Ato niya na may bawal kung nanibaho ng shit. Eh, Katawa lang ay. oh. Okay, mag-cry ko. Tangkiraan na gini. Iyay na nga. Pangawat o case ha. Mga bali ay. Bebe, pabasla ko, bebe. Pabasla ko ba? Bali ay, pabasla. Di na Bali ay. Kini ay, Ayaw ba? Ala, kinsa marunong luktok? Ato ah. Hindi ko eh, ikaw lang. Ha? Kisara? Kisay. Kinsa lang. Hala, kisang tununuktok. Kinsa birds. Wa may tao. Misoda ta sa Maria Teresa Village. Aso tani? Diretso ta. Kaya ako natimanan. Dead end man tong ila, bes. Kaya tumiyan pagyod? Ooy, ang ilang gate, gold ang color. Unya, makita ang pathway pa doon sa ilang bahay nga murag palasyo as in. Uy, super rich. Grabe! May sumbong na akong mga ulipon. Gawa ka ko nyo'y kaon-kaon. Unsa ba'y imong gusto? Wa ko'y gana, inahan ko. Magpakamatay ka, Prinsesa Kati. Anak ko pa doong, inahan ko. Gusto ka gyudaang mo kundat. Mukiat sa mga taga-kalibutanon. Sige. Pwede ka nang musuroy o mukiat sa gusto mo. Tinood ka, inahan ko! Huwag ko magtiaw, Prinsesa. Pero, padayon ang imong silot. Unsa? Moipikto lang ang imong silot. Inig alas 12 sa tungang gabi. Maunsa man ko? Inig alas 12 sa tungang gabi. Kung tuwa ka pa sa gawas, mausab ang imong hitsura. Maunsa man lang akong hitsura, inahan ko? Mamahimo kang iring. Unsa? Og mahibalik ka sa imong naandang hitsura, inig abot sa kabuntagon. Inahan ko. Imo nang gihimo, di ba, nga magpakairing ka? Karon, mao ka na imong silot, og mo'y pikto ka na. Kung tuwa ka pa dito sa kalibutan sa mga tao, hangtod alas 12 sa tungang gabi. Oh, saan niyo? Mga may bayad din he. Saan mo padayon pa ta? Besh, doon na tao. Huwag ka kita nang dako kaayo nga gate sa unahan. Asa ba? Kahoy mo nang dako kaayo. Para, bayot! Mabangga ka bayot! Unsa? Ay, ay! Mamo mo na nagkalaki Suli, ni mo, oy, bis. bayuta Uy, pa! suli, dyan ko ayaw. Pagkaroon pa ko makakita sa gate. Uy. Unsa? Oh, na. Kahoy, gina ko tanaw ganyan, bis. Uy, more pa, honest pa. Okay, Rebesh. O, na nagpadong sa gate ay. Hala! Sa Bestie! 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 Oh, may kiniana mo. Muhits ko. Dali! Bestie! Bestie! Hi, Bayut! Hello, Kat. Sakay na, Besh.
crush? Lahibaw lagi ka nga ni Ami. Sa CCTV camera ba yun? Okay. Okay, let's go! Bestie ka diyot sa... Asa man, bestie? Ang iring imong hinatag na ako, nawa. Ay, wala to mawa, bestie. Oy, milaag na to. Ha? Don't worry, mabalik na to, promise. Sure ka? Lagi! Kana, kung wag po ba ito mapisat? Oh, yung daligsan. Uy, balot, si Pako kang bayuta ka. Uy, buhi ko, no? I mean, buhi siya bayut, buhi siya. May gikalinguman lang siya karon. Ang boylet nga iyang crush. Oy, liwat dito. Tuni mo. Correct yung kabayot. Liwat na ako kaigat. By the way, Len, bestie, nakakuha na ko phone number sa kong crush. Di ka mag-number ni Ferds? If there's a will, there's a way. Kinsa na, birds? Pagganit na katanaw. Oh. Basic girl, ha? Wa ma-register, oy. Hello? Mau ba? Hello? Hello, Birds. Isa man eh. You? Isa ni. Pwede i-loud speaker mo? Birds. Ay, naka pa ba? Yes. Muna mi diha, magdamig something. What? Okay, bye, friends. Papunta mi diha. Wait. Hello? Hello? See? Nakita mo na? Nakitagan ko, no? Kinsa man to? Ako magkaila, uy. Oh, di ba nangutan naman ka? Yes, pero tirap ka magod. Wasal ka tubag. Hangtod nalimot lang ko pangutanag. Kasi pa nga niya, gi-off na yung phone. After siya miingon nga, manganhi ko na sila. Magda sila something. Unsa? Unsay unsa? Dili klaro ang akong gingon, bestie? Klaro ba ya, bestie? Pero ang gusto ko lang may papan ko nga nung mag-grocery ka, nga na pa may dagang stocks diha. Isa pa, maingon ka kaganina nga dili ka na mo stay dinhi kay mag-ulian ka na kada adlaw. So, usaon pa man ni mga grocery? Ay, dili para dinhi, no? Aw, unsa di? Para asa di ay? Atong dad, unsay lang, Ferds? Unsa? Mula ka ako? Asa ka man? Bisa ka sa. Ikaw lay entertain si mong bisita din ha? Kay lakaw ka eh. Okay, no probs. Sugot ka lang? Pit. Okay lang ka nga ulit kong igo. Wa man ka mag-ingon nga magpahawid ka. So, sige, ay paglakaw. Di ko sugot, I need you. Badaya? Kamong duha? Di mo manguyog na ko? Daga kong tunanan, bestie. Uy, hapit ang exam. Masabay ako last one. No gimmick for now. Okay, ako na lang usa. Bye. Oh, hinoon. Mas maayo rasap nga ako ng usa para makapatuyan kong gamit sa akong power. Ay, bayot. Bayot ako konsensya mo ko, uy. May hasta ko, biswe. At ala siya kuyugan na. Kadiyot ha? Ako apason. Biste, kadiyot ha? Wait! Biste! Ala, dali ako yung nawa. Hay man to eh. Hala! I-ring! Hala! Oh my God! Ang hindi kang ipakita ni Bistilin. Yara! Biste! Pagdali! Na ang i-ring pagdali! Hoy! Bisti, hoy! Hindi, hoy! Naunsa ka ko'y kasama pa Ang i-ring Bisti, ang imong gipangita! Yara! Ay! Hala! Okay po di siya say hala. Hay mag-iring. Hala, uy! Nawaog galit! Nagkabuang sila pangita sa iring. Niyan ako nagkasakay na akong taxi. Wanya, mag-grocery ko. Og mulahos na ko sa ilahang Ferds. Ang lalaki nga akong crush. Imo na dayong gidako payuta ka, uy! Kasakit, uy, gibundak man ba yun? Okay sa magdaho, makalit ba siya mawagtang, uy? Ikaw na ba kumiligi o itawag ti ka, uy, sunod akong ligi, wala naman.
Ay, sorry kayo, Biswa. Sorry kayo. Kaya wala ka idea nga. Magsikira ba itong iringat to? Okay na, don't worry, bayot, uy. Bilaag pati nga litong iring, maliwat sa tag-iyang igat. Ay, nagkul magpaluod, pinta sa tibo eh. Wa na no? Kada ba? Wa naman. Kung buwan sila, ato lang good silang entertainer. Good, okay? Okay. Good. Ah, nay. Tara, ito sugaton. Oh. Abali bang gate? Unlock. Makasoldo to sila. Ini daghagda. Oh, ingon sila. Di daghan sila. May nanuktok ay. Basig wan si tao. Abi, kay ikaw may gisangpit. Sige na lang ay. Hello, Ferds! Hello. Ikaw namang usal lagi. Hay mo na si Vaseline. Ay, busy kayo sa best team. Ako na lang ang mianhi kay... Uy. Nakasaan naman ko. Ika nagkaguli mo da. Di mo nang gibit-bitanan. Yes! 3 boxes of canned beer. 2 bags of groceries. Yes! Oh no, naghana ko dani. Pete! Please, Pete, tabagin ko bigala sa Remy. Oh, oy, la. Kadaghan ko na. Hello, Pete! Bibi, Hi! tabangin ko. Siya na nagdain ining tanan. Labi, Bisno. Labi, no. Ako yung gipalata ang maayo tungod kay ganahan kong humba. Mayong pakalata, di ba? Oh, wait. What's up? Ay, what's up naman? Huwag ka ganahe. Uy, natulala ni siya. Uy, Bisno, unsa ba? Ha? Unsa may? Unsa ba ka, uy? Unsa wag ka ganahe? Huwag ka ganahe, kinutuan, tigag na sudan. Sorry, bayot. Ako una pa. Tuan ni Kati. Sa kayo yan gibuhat ito silang Ferds. So, Ay, sus! Ito ka balaki, uy. May buot na to. naibaw ka na baya kung unsa si Kati. Kung makainom. Oh, doon naging malugusan nga duha ka boylet dito, ah. Ang question, kung si kinsa sa duha ang gitipan, katubang usa o ang imong classmate na si Ferds. Ha, di lang unta si Ferds. Unsa? Boss no, mga lalaki? Oh! Gano'n ang utara ka man? Kat. Oh, hindi ko mo to. Hinay. Matumba ka. Pasag din na. Tain man paling maayo. Aron maluka pa na. Oh, oy, music. Na kayo, sa may gusto nimo. Kaya medyo romantic. Okay, sige. Patok ka rin, birds. Okay. Ikaw, Ay, sa ako lang phone, i-connect lang ako sa speaker. Wait a minute. Kati, naghubo mo gud ka. Yaks! Music, please. Oh, nena. Sayaw ka. Ginahan kong mapalis na ako, friends. Wow. Wow, karon mata ay. Huwag ka. Tagsartaw ka kitang ingon ini. Nung piyong-piyong mo kasi mong mata. Giluod ko. Ay. Katugon ko. Pit. Uy, natumbas, Pit. Pit. Uy, Pit, gano'n ka, uy. Pit. Don't worry, friends. Nagkatuwag na siya. Kati, di ka nahubog. Bisag ko sa pakabaril ang imo na ko, friends. Dili ko mahubog. Usa. Excuse me. Usay ba ito mo ni Pit? Ako lang sila asahon huwag ibalhin sa sofa aron makatarong siya kita. Kapos kang wala ng babayana. Ipahimutan ako siyang tarong. Okay, dali. Tabangin ko. Dili na lang sa kama na mo. No, sa sofa siya. Kati, saan mo na lang higdanan? I said no. Kita duha ang sa kama, friends. Ha? Dili ko mo pauli kung why mahitabo na to duha, friends. Unsa? Uy.
din sa sofa. La! Mingaw naman lagi. Unsa naman orasa? Oh, alas 12 pasado na. Hala, asam na sila. Oh, si Ferds. Naasa mo ka maog. Hubo tanan. Ferds! Ferds! La! Iring! Naastupad! Maunang iring ang among ipangita. Karon kang iringa ka. Ay! Gitauras ko! Uy! Ganun hubo ka! Ganun hubo ka! Ay na! Nangita ka sa ibang partner? Asa na si Kati? Ambot! Di ba, nakatubag ko na sa sopa? Kasi ikaw ba ni mo din sa kama, ha? Katong igat ka, Kati? Oh, Naanasab ka, ha? Karon ka, magkuha kong pospos! Huwata ko niya! Huwata ko! uy, maulig-iriga. Kanong ni ano sa ni? Karon! Balikin ko. Patyon ta kang iringa ka. Saan mo Gitauras ko ni mo. Saan naman nagkutsilyo, Pit? Ipatay ko ng iringa! Ayaw ka? Sa'yo! Ha? Imo lang! Adap po na nga! Huwag mo takibaw! Hindi ka noong mo Haat lang na, uy! Sa agutan! Bidayin mo ko lagi nga! Huwag man siya kalutsan! Bitasan mo. Paggawas na! Kung dili! Dungdabol ko na! Rami ba ibiasan mo? Ano sa mo kung nag-away ka mag-iring, uy? Ay! Otro ka pa! Bingan ng hubo makatanan, be! Mutanan ko ni mo! Nag-usap mo gabis kati! Umbot. Si Ambot! Huwag ka maibaw nga! Naghubo ka? Ay, musukol ka? Dunggabot kang iringa ka! Pit, ang sabaw mo tubay ka magmananap, uy. Dili ordinaryo nga pagkairing siya, Ferds. Ungo ni, nga nagpakairing. Usa? Di ba ikaw may nangingon? Nga dunay ungo nga nagpakairing? Ito na! Ling! Ito na, Ling! Ang bakit iring na ka? Kaya, ba! Tayo ko sa Hala. kubok. Nagput ni kasawag. Wala maglihok ang iring. Dagan lang kinarasan ka kong naong Ferds. Tanawa! Pit, pagkadagang dugo sa imong naong. Bukton. Sabi buhaton ako. Usaman na. Pit, my God, Pit. Wala siya maglihok. Sabi buhaton ako yung usaman. Ako na doon sa ospital. Hubo pamanday ko. Pag-ilis ko. Ay naman sa iring. Kanit pa nang nawa. Hala siya eh. Babag-inis ako. Kaluoy ni Ferds. Nagkabuang intahon siya. Ayaw na lang paghako mag-atong ospital, Ferds. Ako na lang papason ang tanang garas o sa madipit. Aron dili na mahago pa ang akong lalab sa pagdanya sa ospital. By the power of love, where pa sap-sapras gamad sa ops? Okay. Wala tatsatan akong sipit. O karon kay iring pa man ang akong hitsura. Pasok ko na ko sa ilawom sa kama. Umanagili si Ferds. Mapasok ko sa ilawom sa ilang kama. Pit, tara. Oh. Uy. Saan na nakita na ko? Wala yung mga samad o garas si Pit. Kay bulungan. Pit? Ngano niya ang pahinda sa sawg? Unsa ni tabo, ha? Oo, ako mahibaw ko siya nito, boy. Kanito. Sure ka? Kanito nga. Nganong nag-ilis naman ka pa rin mulakaw ka? Oh, ha? O saan ko rasa ron? Kanito, asam akong cellphone? Turao? Uy, alas 2 kadlawon. Asam na ka mga Ferds? Tinuod ka, yung asay na hinumduman. Nganong ka matingog? Ha? Okay, kadlaw na dito. So, nilang ko ka. Matug na ta. Ay, wapagay ko ni mo matubag. Ugman ta magsupipit, okay? No, di ko matug. Ay, kabala ka. Basta kayo ugman ta magsulti. Good morning. Ay, biste. Ay, kinagbata na ka. Dali, ready na ang breakfast. Bestie, Luwe, ano yung alam yung matsura, we? Okay, tarong tuhog na piki. Hello, we, kitinuog dyan yung pagtuan. Wala ka matuwag. Ay, kanyo, biste, we. Magunod sa man, ang dako ito na grado, pero ang lawas mo gabok. Kaya kumakas pa huway. Magguba ang beauty mo, ano, we. I-balance. May time ka sa study, may time ka pa huway. Hala no, layo na ikag naabtan ba yun?
Oh, unsa man di ay? Wa ko makatugog tarong kay nabalaka ko na kuna-una nato sa akong bestie. Sikat na pod. So kaya tapos niya pagbisita silang friends no. Bitaw sa. Wa mo kontak nimo? Wa man. Ni mo di ay? Wa sad. Unya wa sad mo pa ulit din sa boarding house. Ay kung ina nga dito siya matug sa ilang friends. Wa ka to mo mipauli sa ila, ha? Ay husto. Nag-ingon man dito siya nga paulit na siya sa ila kada adlaw. Basit ba ya Bistino? Pero unsa man, may number ka atong Ferds? Kutaka ko na. Friends, ang imong cellphone. Ay, Imong cellphone, di ba? Saba kayo ito ba ka na? hello. Ambi. Hello? Hello? Good morning, si Ferds ni. Si Pete ni. Pete, kato ni yung classmate kanini ni Ferds sa high school. Okay. Hello, Ferds. Yes. Kasi ato din, sa'yo ka makinanawag. Nagsusi ko na anak pa sa inyo si Kaki. Dili gapon. Pati hubugaw eh. Unyasa naman siya. Wa man ni nahibaw ko lang sa siguro sa gabi milakaw. Pulos man nakatuog si Pete. Ha? Pagmata naman ng tuwang gabi wala man siya na makita. Ansa? Kikining sorry kayo, Ferds, nga naisturbo na hinoon mo na ako. Sige, salamat na. Dahil, ang butang Salaman. niyo eh. Wa ko na sila may bagol ng oras sa milakaw si Kati, kaya nakatuog ko na sila. Pag mata ko na nila anang tungang gabi eh, wa na si Kati. Uy, unya. Milakaw siya, di ay nga wa mananghid. Di sila makabasol niya. Gawa ba naghin kay pulos na nakatuog. La! Friends, tanawa. No. Kung saan ang gimag gikan sa ilam sama? Kamot man na. Sino na gano'n lapit? Kinsa man na? Kinsa na? Nakagawas na dun ko. Ikaw! Good morning, guys. Sorry ha, sa ilang ko sa kama nakatug. Di ka na ilaw sa kama? Yes. La! Hubo ka tanan! Hula, hubo! Pero di ba angayan ko? Ay, masininan mo. Nara na sa inyong higdaan. Ha? Isa! Nara ko. La, hubo! Baby, sibog ko lapit. Ano tutok mga kapit? Dali! Dali ko ha! Digsulbi na! Hubo siya, hubo! Sapa ka dia, oy. Tutok man ka. Sabi ay, patabon-tabon siya iyang mga mata. Pero, oy, naisang nalisang mga nagtanaw na ko sa kong sexy body, ha? Nalisang ka? Dili makalilisan! Lood! Ay, Bisti. Ayaw ka pala kaya masama ni Kati, eh. Kaya may bawal itong muli si Kati kinabuhi, eh. Pasag dito, ah. Moingon ka lang anak, kaya di mo nagkasulti siyang inahan. Uy, may ano pa ko din ang mado ni Kati. Ano sagod? Sa phone rabayot. Ay, bestie. Ay, giusap pa yun. Mayo din itong lako, eh. Ay lang pag Bisti. Yung ka-feel ako nga, di ko di mong best friend. Si Kati lang imong best friend. Jeez, over po di siya eh. Charot lang, eh. Ate! Ay, ano, ay. Aw, naaday ka diya bayot? Unsak ko, ah. Sama sa muta. Kagamya nga, medyo ka makita na ko. Ala, nasuko ka na ko, bayot? Ay! Oh, asa naman ka? Sila na kong pertahan. Masudan yung tag-iring sugtaban. Sorry, nalimot kong sira sa pultahan. Uy, Besh, kumusta yung pagbisita silang Ferds, ha? Nabala ka ba yan kay Minimo? Ay, karon na ha, kaya mag-ilis na ko. Maligo ko. Daghang kong istorya ni mo, bestie. Uy, lain ba yung ato, bestie ba? Mo-pull out na ka din sa boarding house? Imo lang i-surrender ang imong room? No. Oh, di ba may ingon ka nga, muuli na ka sa inyo kada adlaw? Pero iipanayin ko pag-abang din ni bestie. Maulagod gihapon. Pares ka rin, hapon na. Manlaag, unya, wakoy kapaulian nga doon ra. Kay layo ba tong amo? Tay ba sa ha, may uli ka sa inyo gabi eh? Wah, Unsa? nabuntagan ko sa ilahang friends, bestie. Unsa? Okay, unya, tamang istorya ha. Maligos ako. Sa ato pa na makak na ko si Ferds. Kalami na kay shower. Kesa na naglingko si kong kama. Inahan ko! Ni Aka? Imo na sang gisupak ang atong gikasabutan, Prinsesa Kati. Inahan ko.
Wa ka mo pauli kagabi. Oo, wa. Pero, may silot man ko. Nahimo man kong iring pagka alas 12 sa tungang gabi eh. Ang imong saad nga mag-ulian ka kada gabi. Pero imong isupak. Bahalag na himo ka ng iring. Wa gyud kami pauli. Karon, laing sa nasabang imong nahimo kagabi. Nakikhilawas ka sa lalaki nga kalibutanon. Nahibaw ka. Dimonitor ko ang imong mga lakaw. Og tungod ni anak, mausab ang imong silot. Imbis matagtungang gabi kara mamahimong iring. Karon, 24 oras na ang imong pagka-iring. Unsa? 24 oras na kung mamahimong usa ka iring? Di lang kay 24 oras, kundili, hangtod na sa tibuok mong kinabuhi. Linahan ko. Dili ka na makasod sa palasyo. Unsa? Limitado na usab ang paggamit mo sa imong gahom. Muga na lang ang imong gahom kun alang sa katarong ang imong gamitan ni ini. Apan alang sa imong kapretsyo, dili na kini muka na pa. No. Mahibalik ka lang sa imong pagkaprinsesa kung ikaw makahimo og mga bayanihong buhat dinhi sa kalibutan. Gikasubo ko, anak. Pero gikinahanglan nga ako kining buhaton. Aron magpabilin ang respeto nga rinako sa atong ginsakupan. Aron dili sila makaingon nga abi kay anak ko ikaw, dili nakasilutan. Og ang imong silot, magpabilin kang iring sugod ning musunod nga mga segundo. Pero dili na iring nga kahimutan sa mga tao. Kundili, usa ka na kairing nga kagiron. Oops! Okay, dinner is ready na. Wa pa man may gawas si Bestie. Hey, Oh, what's up? Bestie. Ayan lang, biste. Bayot na lang. Nanluod sila yung pakan, uy. Kumalungkod, Sige na. Ginakaw, kay ang grasya, nagpaabot. Tuktukon sa nako si Kati sa iyang room, ha. Kay basig nakatog. Nag-meet. Sabi di makatuo sa'yo, pwede mang hagua last night. Arion sa nako. Uban ko, Tana. May nanukto ka. Bestie. Bestie. Kati! Best! Kati! Abli na! Wa na malak! Nakatuwag yun. So, ayun tagliso, ha? Oh! Abli ba lagi? Dali manood ta. Bestie. Bestie. Umay tao ang kama. Nayang silina sa sahog. Uy, hala. Nilihok yung Serena, Bestie, oh. Ay, unsa mo na sa ilawam tayang hinubo ka si Nina. Unsa mo na, oy! Hala, unsa ka na sa? Ay! Oh my God! Iring natabunan siyang hinubo. Ako ni Walison, be. Ay! Hala, iri nga itom. Pek! Kabaho. Oh, kagiron man ang iringa, oy. Di mo nagikan taon, oy. Ano nakasubo na din niya? Abugol ta na ikang pao, anak. Gawas, chupe. Chupe. Uy, pasig umo ka! Kagiron makairinga ka. Layas, chupi. Layas! Halapis, oy. Ano man na siya parang nagpakinuoy, oy. Bitaw, no. Bestie? Bestie, Kati! Ay, sa banyo. Sa banyo, ay ha. Abli ba na iyang banyo? Asam ni siya, oy. Hoy, Aring. Nga, nakasuod ba ka din, ha? Yut, dakpa, yut. Ay, hindi ko bika pala bisyo, eh. Gikagid man tao ng iringa, oy. Pero naluoy ba ako niya, ay? What? Ay, ano? Unya? Ako na lang ng paliguon, uy. Liguon na ako niya. Adto na ako sa animal clinic. Akong patambalan iyang kagid. Sa banyo, oy.
Imo ginang gastuhan. Bebe. Kuan, iputos ko na yung siniya ni Kati o galsahon kining iringa o ilabay ko sa basurahan. Ayaw bayot! Lagi pugno si Da, ikaw manggod nangita siya sakit sa lawas. Kana sa iringa sa nangita sila sakit sa lawas. Da. Yes. Tanawa ko nukunaon sa akong face. Ay kabala ka bayot. Nagpunta ka sa ospital. Nakapaus na yun ko ni mong bayuta ka. Pero, gihapa ko ni Pestilin. Sakit na, oy. Mula pa lang din siya sa payot. Ang sabay akong buhaton iniron. Time pa. Unsa kay power nga ni anak ko runsa. Ay, suwayan ako. Pinaagis akong power of love. Ay, karon na yun. Maabot na ko silang apartment ni Birds. What? Hala! Ligana! Nira ko sa putahan nila ni Birds! Unsay imong gipangita, Pards? Ang iring, Mapagini ka move on? ito. Ha? Sure ka nga wala kay dahil dumad? Kung yun sa kasiring? What? Ano na ako nung maayo, be? Oh, ang iring! Naspultahan! Karon ka! Be, up. Naraka. Oh, itom unya kagiron. Uy! Di mo na maumay bugno ni mo. Unsa? Tepa. Oh, Uy! uy! Di ikaw nang iringa, kagid mo ni. Hala, nainamdam ako. Kadtong iring puti, iya kong gikauras gabi eh. Dahil numdum ka na? Oh, pero nganong pagmata nako, wa naman ko'y garas og mga samad. Dahil buong bitaw ko. Di ka nga kadtong iring ha? May power. Oh, Unya naluoy siya nako. Og iyang gipapas ang akong mga samad. posible. Pero kaya naman siya. Tuod sa. Hoy, ikaw ba? Gara sa kada. Pit, Pawa kay baho ka. pit, ayaw ha. Angay pagganay ni kaluyon o gikagid tao ni, ato ni batambalan. Unsa? Imo ginanggastuhan? Ako magkwarta, di man imo. Words. Limpyuhan taning iringa og dadon sa animal clinic. Karon nga wa pa na mamaayon imong kinaurasan sa iring sa imong naong buktoy. Ayaw lang unag pangusina ha. Kay musamot unya na sa init sa stove kung magluto ka. Ayaw na sa pag-drive. Nya, sabi mo trabaho sa ako mga gibuhaton, Bisti. Ay ako lang una. Daoy. Animal kitong iringa, oy. Ikaw man sad good, gusto man nimong ilabay mo tong gibugno ka. Makit alro balik iringa kay idubog tra kong buhi. Unsa? Lagi tawad niya. So, di gid ka maluoy sa mananap bayot. Nga naman naloy siya nako. O tanawan di ako tawad ako itsura. O tanawan ni. Ang ako lang ko gatong iringa, dili tinuod nga iring bayot. Unsa? May misantop sa kong una-una. Di ba ka to si Kati sa? What? Imagine ako no, sirado ang kwarto, di ba? Kita mismo nahibaw ta, mabisa din sa sala, di ta makasayon-sayon og sud. Hasta ganing lamok, unya ang iring pagkaha. Ha? Oh. Muna kahibudngan ko kung nganong diha ang iring ilaw sa sinina ni Kati. Diha sa sinina ni Kati, di ba? So, di ka nga si Kati mao ang iring. Unsa? Nahibaw ta nga siya ang misud sa kwarto, siya ra. Unya, paglabay sa pila ka oras, gisod nato. Og may ato nakit-an ang yang sinina nga hinubo diha sa sawg. So, sa ato... Husto ka, Bis. Siya tingali kay nga nung waman siya, be. Imposible sab nga milakaw siyang balik. Gikapoy man to siya, di pa? Mauna bayot. Angay unta na itong gisave ang iring. Lukaluoy na ni Kati. Kung siya man ganito.
Kat, Bes, Kat, bes, asa magkaroon balik taon, bes. Balik. bes, ay naunaan ko. Sa man na, oh. Kung pananglit ka tong iring mo si Kati, unsa ka kung manawag ka ni Ferds, putan ako na ba'y iring nga nasaag sa ila. Husto. Wow, ha? Unya? Oh, natambala na yung mga nuka. Huwag naasan siya tambal. Kung gusto ko niya, be, kaya mag-CR pa ko. Di na nabaho. Be. Oh! Kinsa itong misulti? Ikaw? Ikaw itong misulti nga? Arte ko, Peds? Ha? Gusto ka? Dili ako eh! Ako! Ikaw? Ayaw na mapaglalis. Kay ako ang misulti nga arte kapit. Wala ka. Magkamao kang musulti. Agoy! Hala! Ang akong dugan! Hala, katumahon ka. Ayaw sa nga, Fred. Usa! Ayaw sa ka. Ungo ka! Ungo ka nga nagpakairing! Usa na, Pit! Wag na, tuan na. Agoy! Nakaihi na siyang person. Gaganihan ako kasi aron, oy! Bilukso ka magod! Lakaw na. Pagdiwas ng panihi. Ay, mapag-away niya, ha? Tudok man ka na ako. Sultis tinood! Tao ka no! Dili ko tao. Encantada ko. Unsa? Oo, makuyap pa na sab ka. Bayuta gid nimo, oy, fit. Unsa? Be strong. Ayaw pa huyang-huyang. Unsa galit agi-ingon nimo ganina? Encantada ka? Oo, very ko. Unya, makuyap pa na sab ka. Nganong nairing man ka? Kay igat man ko. Unsa? Kadtong iring puti? Ikaw gyapon to? Ako gyapon. Ang nibugno nako? Oo, gibugno ta ka. Pero ako man sa kang kitambalan. Kitambalan ako ang imuha mga garas. Unya, karon nganong naitom naman ka? Unya, taggiron pag kang pagkairing? Tungod itong nahupog ko din eh. Huwag nagigilawas ko ni Ferds. Unsa? Ikaw si Kati? Yes! Kati! Birds! Kati! Nagkadungo ko sa inyo gibrang sultihan. Aw, maayo inuon, Ferds. Og tungod sa akong gihimo, lain silot na sa pagipahamtang na ako sa kong inahangiray na. Og mauni, gihimo ko niyang ering nga tagiron. Wa day kay power? Aw naa, pero may limit na. Dili sama sa una nga magkapatuyang rako. Karon dili na. Excuse me. Hello. Ferds, Hello? Selini. Oo, si Atrin. Nay nasa agya nga iring. Nga naman, may iring ka ba nga nawa? Best friend ako ang nawa og nagtuok ko nga naan nimo midangop. Friends ug ani ko. Kay napresensya ko. Kisa yung best friend. Si Kati. Ha? Kining Lynn. Si Kati maghang imong best friend niya. Anong iring may imong gipangita? So di lang po kung doon na ba iringan sa agi ha. Kuan, kining... wa man din. Sorry kayo, ha? Wa gyud. O sige, okay, salamat Ferds. Sorry nga naistorbo ta ka ha. Okay, bye. Ano nagpalimod mga? Ha? Paminan ako sa iyang buwis, puno sa kabalaga. Istoryahan talang mo kun ngano. Okay, maminaw eh. Wa ko no, bes? Mo iyang sulti pero di ko mutuo. Lakoy, nakonsensya ba ako sa akong ibuhat? Kung si Kati maganito, no, sorry kayo, bes, uy. Ngano nag-sorry man ka na ako. Kayod lang, kaya super close mo mong duha. Nagdudagit ko nga siya tubayot kay hangtod ron wa man siya. Kung siya ba si Kati, kung siya ba siyang klasiya sa linalanga, may man siyang tao, o may siyang iring, nagamanan siya, bis. O di ba, kasagalan na ba ng mahimong iring, kay ungo ko, no? Ungo? May posibilidad, bis. Kaya lang ipuyan, di ba? Murag klasangan, di ba? Si Kati ungo? O kiningibuhatin na ako, bis, no? Gikauras ko niya, gipa ako, di ba? Sa ito pa, ungo siya, bis. Na sige, pangatuog na mo. Ako'y magbantay
Ikaw niya ka, di ka matug? Wa pa ko ka ah. Oh, pasag ko ka. Ikaw, be. Ako, apa sa... Istorya sa mikat. Nganong nasilutan ka sa imong inahan nga Rayna? Bitaw ka. Ako na nagisulti kanina. Tungod lang sa nitabo ninyo ni Purge? O may lain pa? Ako good. Mahilig kong magkiat uban sa mga tao sa inyong kalibutan. Ako nang giyanggaan ko sa amo og inkantadang igat. Oh, ka. Pasensya ka na, napahimos lang ta ka. Okay lang, first. Ako mas itong gusto. Mag-sorry lang ko kang Pete. Okay lang ko eh. Kung pwede pala nga, tamo na, mag-give way ko. Pit. Muna, inod akong kisulti, words. Kung ka muna, mag-give way ko. Oh, Kung kay, mahal ta ka, words. Kung asa ka malipay, suportaan ta ka. salamat, Pit. Na-feel na ako nga seryoso ka, Pete. Inod. Ako man good, kuhan ka lang, na-realize na ko nga, di ko makahatag sa nang gusto ni Ferds. Sama-sama tag sa usa ka babae. Gusto ka, Pete. Og nagkadahay ko nimo. Salamat. Salamat sa dimo, Kati. I hope nga mapasaylo ka sa imong inahan o mahibalik ka na sa imong pagkaprinsesa. Nakatuhog na sila. Nakatuhog na sila. Ayan, ingat kayo, Pit. Siguro. Ala. Sige, maghipos na. Dali mo. Tabangin ko na iyo. Tabangin ko niyo. Maghipos na nga. Ang pala, ang dasong bag, huwag kang mga malita. Lagi. Oh. Nabaki ko ninyo ang akong anak na Ako isa buhay! Ako luso ng iyong anak! Pinagin sa mo! Akong convinced. Ayaw na balik ka kay kaunos kayo. Ang tupa na to kabahay tanawa oh. Isog na nagkaos kayo ang ato ang apartment. Makapalit ka magbago sa pulo eh. Naon sa masadya? Bata ka na ito, pagkatao, kinuha sa email! Unsa? Sikap! Hamas siya! Hala, dili ka sikat ka ng ilang di kagubdan. Saban di ka sa'yo pa. Si Ferds? Hello, Ferds. Tabangin rin. Nasulog na mo apartment. Unsa? Okay. Ano ang mo? Ayaw na. Nagsaka na taxi. Mga ita nagkasakan. Naibagkante sa inyong boarding house. Na, Ferds. Room lang gihapon pero dako. 8 persons ang masuit. Sige. Kakada lang din. Okay, katulad mo diri. Oh, niya mas kapi. Ha? Uba ninyo si Kati? Maling kwartuha, good for 8 persons. Tawa. Okay. Sige, kini na lang. Yan na mo? Hi. Hi, hello. Unsa man, kauyon mo ini kwarto, hi? Okay na ni. Hi mo si Kati. Uba niyo si Kati? Ay, man siya! Naro, nasawag eh. Oh my God. Ang Irin? Hello! Masulti ka? Tungod kay siya si Kati. Unsa? Kung dini natapos ang akong aso ninyo ng siminaw ng naguluhan, sikat ang inkantadang ina! Dinilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitadan, dalit ka na to sa RMN